two firewalls will also increase administrative complexity. It means you need to maintain two different firewall policies, plus backup and patching. Para sa vlog. Vlog? Vlog. Vlog sa IAT. Saan kada department? No, para sa publication sa kanya. Paano gagawa daw time lapse? Sige. Nandua ka maestra nga talag. Nagbanding, best friend kayo, oh. Di ba wala kulay ka upan? Sorry ni sila para mangita og kaon. Oh, paspas kila ka, oh, kay gipanggutom na. Wala na sila kabalungan. Kita mo ani? Oh, cuy kita naon no. Oh. Ikaw, Jin, sama ka pa dalong Jin. Set. Sasad ko ng merge. Ikaw dong, ama ka pa dalong dong. Padulong ko sa kwan. Balok asa ka. Over there. Dili, dila. Dili ba? Ito ba? Dila ka. Pati dito, pati. I don't like it there. Kasi ganahan mo isa side ka na isaging. Uy, asa mo mo to? Asa good? Asa? Ay, dili. Balik. Aman. Dili na lang daw saging. Saan naman pod? Banana. Dari na lang. Sige. Mamalik mi sa agi kay wala. Dili na lang saging. Dili na lang daw saging, banana na lang. Banana na lang. Saging na lang. Saging na lang daw. Mamalik na pod mi. Saging na pod. Ano na po ng sandog ko? Sa saging na pod mi. Di na pod mi dito. Pag-abot ito ay saging. Muna delikado pag-abot dito. Wala ni saging. Hello, oy. Balik kita sa auto. Ano ba ako naman ilang building? Nakita mo ani nga building? Kakita lang mo. Muna na siya. Itapon ko sa Soon. Soon. Soon to be. Soon. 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 Engineering soon. Soon to be. Tabuka. Oh, Nala si Liberty din ha? Dapat na sila yung Merlion, oh. Oh, dapat sila Eiffel Tower. Oo. Gusto ka mo libot sa Tibuok World in just 1 second, char. Dapat Egypt, oh. Indot kayo. Oh, na ay. China. Ano? China. To? Pisa, Leaning Tower. Pisa. Paris. Merlion. Oy, sir. Hi, sir. Hi, sir. Hi, sir. Hi! Mama, Papa! Doon ako sa Mawawi! Pyramid. Oh, nice. Nice kang said, oh. Okay, padalong namin sa side ng canteen. Parang kita na video live. Hi! Sad canteen! Side cafeteria. May ingon siya, okay. So, mission failed sa said. Dito na po mi sa COE. Okay, so nalibog si Apadalong sa Deriba or Deriba. Excuse me, ma'am, asa ka pa dilo? Ito na lang siguro may kinaherd na dito kayo ni karon sa mong tagid kang buto. Ikaw, ma'am, sa'yo mo ikasimti, ma'am. Serious na kayo sa kang Kita pa may lugar asa may makakaon kay ano. Di may kalak. Uli na lang yun sa mga kalay. Kamay raman.
Murag nagpalit doon. Ay, sabad daw. Sabad daw. May video dari. Ay, sige ka. Ito saya dong. Ikaw, ma'am, unsay may kasulti nga lagyo na kay mga kantin karon. Okay lang, para maniwang para mo mapalit. Ay, lain man, lagong. Humugot si ate. Lagi maninood. Dagan na kami na tuyukan. Congratulations! Ibog na may asa may mag-snack. Naulaw sad ko sayang 99. Okay, so asa ta karon? Okay. May gid kayo. Diyan na lang tao. Na lang gid. No other choice. Hot dog. Sus, ang common denominator man day nasa kay PSL. So balik na pud mi dere. Kaya sa barrio pa. Upa. Dayon kuan. Ilang sa Paritech? 150. Dua. To kana naman may sito no? Correct? Sito. Master, Pila? Dusi, Pila tanan? 25. 25. Yes, sir. Thank you. Thank you. So sige libot-libot. Ora na palit. Ikaw, unsay mong napalit, day? Kapit na nakurot. Unsay kayo? Gama ko to. Bring it home. Lami ang siupaw. Muna yung sulod sa siupaw. Hala, ano na? Carrots? Carrots. Dugo, bugay slice ano? Then may itlog. What is Then, special? then sa pa ni siya? Naimit. Sarap. Ngumusta sa to ang mga snack karon. Ito lang. Apit Bate. pa ko nabusok, wala pa. Apit pa na kay, apit pa man ako. Hapit. Hapit. Sama dito. Sansan din kayo ni. Sa ka Ako ka magkaon. Hindi na ko siya kayo. List na ba? Sansan. Nagkaon. Para maabot pa siya layo, medyo layo maging to gihike na to, no? Yung balik-balik pag yun. medyo dagan-dagan na sila nahinis. Ganang galuto. Okay, patapong man. Mahilis na po nagdali. Okay, dagan man work. Nakay pa na natin madong. Yan patanaw ni mo. Graduate na daw siya, oh. Pwede ipanahog yung pangalan padulong dire para daghan namin. Malagi siya. Mo siya Filipino good. Ang good. Dapat kani siya muna usa ni siya kani ba no? Minsan na si? Kani ba ning number 12? Allah sa kanya na apod. Yeah. Wow! Pero tanawang grabe, oh. kuan. Dapat lagi po tandere murag mo graduate. Mag-graduate na puno ni siya. Pohon. Pero before mo graduate, ma'am niya, sana pailapon sa. May lapon. Grabe siya. Ah, yes! Yes! Okay guys, gikan lang ko sa DOST Satellite Office diri sa Emisyo IT. I got my final clearance